What's up mga ka-TV? Mayong gabi na to dihang tanan. Karon, nanasad ko'y pangutana. Pangutana ba to or? Pangutana lagi mga ka-TV. Okay, pangutana ninyo. Nga akong pangutana, kinsay pinakahinay mudagan? Iring ba o ang iro? Tubaganan ninyo mga ka-TV. Tubaganan ninyo. Iring ba o ang iro? Kinsay hinay mudagan na namin. Tubaganan ninyo. Comment lang mo. Comment mo diya. Kung sa yung tubag ba? Araw malingaw ta ba? Comment ba? Maghuwat ba? Kung sa yung tubag ha? Tubaganan ninyo. Aron di ko ka tubag ba? Kamu na tubag sihilang ko. Makasuon mo. Kinsay pinaka hinay mudagan. Iring ba o ang iro? Anara na mga ka-TV. Tubaganan ninyo kay maghuwat ko. Tubaganan ninyo ha, maghuwat ko ha. Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan. Sige. Waton na mga ka-TV. Kung sa yung tubag.